Gusto ba mong silutan o pasidunggan? Tubag. Malipay mo silutan o pasidunggan? Nangamatay naman tingali mo, di man mo magtingog. Kahibudnganan kayo sa unang pagbasa nga gilatigog maayo sila si Pablo o si Silas, gipriso o niya giakuban pagyud og kanang sa tuingan to kahoy ang ilang tiil para di gyud sila kalayas, purting bunuga, way kaon, gipakauwawan, gipriso nga unta wa man gid sila sala nga nabuhat gawas las pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Unsa may gibati ni Pablo ug ni Silas matud pas unang pagbasa, mga hapit ng tungang gabi nag-ampo og nagdaig sila sa Dios og nag-awit og mga pagdaig. Nganong nakakanta man sila si Pablo og si Silas, bunga batos ka subo o bungas kalipay. Kanang tao nga mukanta na ganin ang usa ka tao, unsa may timaan na ang common gyud, general gyud nga kuan, malipayon basta mo kanta-kanta. Bisan pag ganig naghilak na siya, gagas iyang luha, musugod na gyud nagkanta, sa ato pa nisud na ang kalipay diha niya. Ana, na may uban ingon ang akong kanta pader nabuhat na nako kadtong naakos kaguol. Oo, pero sa imong pagbuhat sa imong kanta na express nimo imong kaguol ni hupas-hupas ang imong kaguol. Katubitang gibuwagan ko sa akong uyab mga 1984, daghang ikong kantang nahimo hangtod karon naa pa na nalimot nagukustonos uban. Ngano man kay ato mang ma-express dihas pagkanta. Pero ang tinud-anay nga rason nganong nakakanta to sila si San Pablo og si Silas tungod kay nalipay sila nga sila gipaantos o gibunog tungod ni Kristo. Kana bang ang imong gihigugma malipay gyud ka kung magantos ka para niya? Nahigugma ba mo nako? Hoy tubag. Nya moantos ba mo palit og slot? Oh, kana kamong mga online parishioners, nahigugma mo nako. Ang nahigugma antusin ninyo palit atong slot is BF Dag 500 pesos, napatay mga 2,800 ka slots. Ang atong GHDP tag 100 pesos, napatay mga 18,600 ka slots. Gikuno antosi kuno niyo palit kutob karong Domingo. Ayaw na mo kaon, ayaw na mo og palit og unsa diha inyong palitonon, ipalit nila nag-slot. Antoson kana mo'y atong kalipay basta nahigugma ta mo antos tas atong gihigugma. Kana bitang inahan nga nahigugma siyang anak, niya ang iyang anak mohilak. Alas 3 kaadlawon, alas 2 kaadlawon, nya hang pa kayo iyang mata kay mao pagkatagpilaw niya. Magkatakanta na siya, iyang isayaw-sayaw iyang anak. No, kasuay mo anak. Wagin mo itingog. Ana na, nakasuay lagi mo. O niya kung ikaw asawa nahigugma kas imong bana, nya imong bana didto na naghigdaan sa silingan kay na in love kay siya. Unsa man, malipay ba kang muantos para niya? Asawa. Og dili sa ato pa wa ka nahigugma niya. Mao ra na ito baga na. Wa ka nahigugma. Nya ikaw ba na higugma kay kasi mong asawa, nya imong asawa adto na maghigdaas kumbinto kay naa sila sa iyong lakaw ni father. Unsa man, malipay ba ka bana? Nga moantos nga wa kay tupad niya si father na mo'y dunay kuyog kanunay. Unsa man, okay ra na ninyo? Dili gyapon, wa ka mahigugma. Moantos gyud ka
Muna si Jesus, ingon siya, kamo, wa man mo nang utana sag-asa ko padong, pero karon nga mobiya na ko ninyo, naguol na mo, kay mobiya naman ko. Pero kining akong pagbiya, diha sa akong pagantos o pagpalansang sa cross, makaayo ni ninyo. Nindot kaayo ang paradigm ni Jesus, ang iyang pagantos, makaayo nato. Maogid na siya ang tinuod nga nahigugma. Maghuna-huna gina siya nga ang atong pagantos, ang akong pagantos makaayo ni nila. Karong June 2, mubiya ko din higkadiyot. Ambot makabalik pa ba? Mubakasyon ko dito sa Amerika. Niya, maadto ko sa Dallas, Texas, Houston, Texas. Mao ni ang mga lugar karon na murag na set na nga moadto kong adtoon. Sparks, Nevada, Queens, New York, niya Sacramento, California, itong usa, Cerritos, California, Merced, California, o Fresno, California. Niya balik na ko dire. Mo average lang kong tag upat or 5 kaadlaw sa kada lugar. Niya unsa maning kaning schedule, kalipay ni o pagantos. Sa tinudan na ilang ga-imagine ako daan porting pagantosa gyud kay dinhi gani sa ato anang hapit kada adlaw na ako'y appointment sugod karong sa buntag hangtod na ginas hapit tungang gabi kada gyud adlaw wa ko'y day off. Mura man ganig kapoy dito, makapahuway ka ko dito. Anay daghang mga appointments inana, pero kining maong pagantos gikan lagi dinhi mulupa dinhi alas 7 gabi padong sa Hong Kong. Abot ko no dito mga alas 10 dol-dool sa mga alas 10 sa gabi niya. Pag human sa alas 10 gabi alas 4 sa hapon ako the following day mulupad padong sa US ngadto sa Dallas, Texas. So mag-standby ko sa Hong Kong airport og mga 18 oras kadakong pagantos ana. May lang na taga Hong Kong nga mobisita nako dito. Mura kog si President Rodrigo Duterte ba nga naay mo bisita. Og way mo bisita di mi ka istorya-istorya. Oy, kaluoy nako dito magsikog tan-aw balik-balik. Dako hinon kay nang airport sa Hong Kong og sige hagtuyok dugay gyud mahuman, pero puol sa doy 18 oras magsige kag lingkod dito, higda na maginagmay, lingkod naman. Pero kining pagantosa makaayo ni ninyo o makadaot? Ninyong mga parishioners makaayo gyud ni. Labi na gis mga online parishioners dito sa US og madayon gini magkita-kita ta, makaayo gyud na. Unya og abot sa nako dito, ako sa to silang sultihan nga kung naamoy itunol diha para diris parokya, ako sa nang dawaton, makaayo sa na kay maikog naman tug di mo tunol. Makikita kas pare nga slater unya di ka mo palit og slat na ay nalag pakikita adi bita joke ra na. Mao na nga makaayo unsa may mahitabo matud pa ni Hesus og mobiya na siya nato nya mosaka siya ngadto siyang amahan. Ipadala ang Espiritu, ang power of God. Mauna nga tungod kay gipadala naman niya ang Espiritu Santo nganhis kalibutan, kitang tanan nga motuo ni Hesus og magsunod ni Hesus maliwat gyud niya. Tanawa si San Pablo og si Silas, nalipay na sa ilang pagantos, mag-awit na sa ilang pagantos. Tanawang atong mga martyrs, sila si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, wa na mahadlok sa pagantos o kamatayon. Nga naman, gikunsara naman sa Espiritu Santo. O guwap amubiya si Jesus, maratol ragyapon ta. Pero kay nibiya naman si Jesus, nipuli ang Espiritu Santo. Gilingi ako no imong tupad. Ing na hadlok pa ka mamatay. Ing na ako no, nahadlok pa ka mamatay. Hadlok?
Og mahadlok pa gani na pasabot, wa na siya mudawat sa Espiritu Santo. Motong niingon dayon ang kadtong in charge sa bilangguan, unsa may akong buhaton aron ko maluwas? Ingon dayon si Pablo, tuo og pabunyag diha ni Hesus. Nituo din siya, nagpabunyag, malipayon kay siya paghuman, maghikog naman tato siya. Pero nahimo siyang malipayon kay midawat man siya sa pulong ni Hesus o sa sakramento ni Hesus. Muna, importante kaayo ang atong pagsunod gyud sa gitudlo ni Kristo pinaagi sa mga apostoles o pinaagi sa atong simbahan. Anha ta diha malipay. Di ta mo sunod anang gitudlo sa kwarta, gitudlo sa gahom, gitudlo sa honor, dungog aning kalibutan. Kay pulos gina makaratol, pero gamito ni nato tanan para ta makapakita og gugma kana dako kay na siya og kalipay. So inaot unta kamong mga asawa nga ni adinhi og mga bana, pag inantusay na mo sa usag-usa, hinumdumi ang inyong pag-antos para sa inyong kapikas o para sa inyong sakop sa panimalay, mapuslanon. Ang inyong pagsigig demand na hunungon ang imong pag-antos, unsa man na, makadaot, maunay makalusno sa atong kinabuhi. Ang ato sa duntang mga government officials, gikan sa presidente hangtod gyud sa pinakaubos, elected ug appointed, mag-antos unta mo para sa atong nasod. Kay ang inyong paglikay sa pag-antos makaguba ni sa atong nasod. Naaroy viral kaayo nga statement ni President Bongbong Marcos nga makighiuli na kuno siya, makigreconcile siya sa mga Duterte. Pero ang Duterte nga iyang nituboy niya hangtod sa pagka presidente, ni partner niya iyang gitugutan na ma-impeach sa Congress. Karon gihikay na sad ang impeachment, final impeachment sa Senate. Unya ang nagpalubong nga nahimong presidente nato nga nagpalubong sa iyang papa, nga ang iyang papa wa gito dawata sa atong mga government leaders atong panahona for how many years, wa gipalubong sa libingan ng mga bayani, gipalubong ni former President Rodrigo Duterte against all odds. Karon kini si President Rodrigo Duterte gipapriso pa niya niining maong administrasyon didto sa ICC. Inyong paminaw, doon na kay reconciliation nga mahitabuan nga tinud-anay. Kamo ba? O kamo pa di sa side sa Duterte, moingon ra mo, yes, approve. Kung nagsunod sa Ginoo ang mga Duterte, dali ra kay pag-ingon, okay, Mr. President, ayos na ta. Pero kung naa sila gasunod sa tawhanon nga kinaiya, moingon gina sila, di pwede. Until death. Muna, pasalamat ko nga ni ani karong sitwasyon na kay mailhan nato kinsa gyud ang dunay tinuod nga pagmahal sa atong nasod. So far, makaingon ko nga the side sa mga Duterte maopay nag-antos. Hinaot unta makat-on sag antos ang side sa mga Marcos o laing side sa mga politicians. Kana bang antoso nako bisag pakauwawan ko, insultuhon ko or iakyos ko para ni sa nasod. Mas nindot yung dili mag-away kaysa mag-away. Kay pulos rata mga Filipinos. Dagko kay gasto ang atong away sa mga politicians. Billions ang atong gi-spend tungod aning ilang political conflicts. Kita mo'y alaot kaayo. Pero gamay ra kay ta gasto basta magpasayloay ta, basta maghigugmaay
labi na gid ang ato mga politicians maghigugmaay unya mag-alagad sa tanan na kanindot na ako'y nadunggan nga report nga gisaad sa atong bag-ong gobernador si Pam Baricuatro nga wa na kunoy pasigarbo, wa na say suroy-suroy sugbo. Nya ang budget kuno ani nga mo average og tag 200 million iya kunong himuon nga mobile clinic o mobile feeding. Suroy-suroy kusina, suroy-suroy klinika. Og madayon na nindot na dili. Hinaot paunta pero antusonon biya kay na. Pero kanindot og naay mo antos og dagan ngadto tibuok suok sa atong probinsya kay naghatag o mga libreng tambal, libreng check-up, libre nga mga medical assistance. Kanindot unta nya naa say mag-feeding sa tanang mga suok sa atong probinsya nga gailaid sa kalisod ang mga gipanggutom, mga malnourished nga mga bata maatiman pagkanindota. Antosono na pero dako kay nagkabulahanan mo na iyampo nato sila nya nag-team up sad ako nakita sa social media nag-team up ang atong bag-ong mayor sa siyudad sa Sugbo si Engineer Nestor Archibald iyang gihagad si kaning Pam Baricuatro alagaran nato ang Kabus alagaran nato ang Cebu. Dayonon taning mga proyekto nga beneficial para sa Cebu. Labi na ang atong infrastructures kaning mga pag-ablig, mga bag-ong mga daan, kay huot na kay atong daan. Ana, nakaana lagi ko pagtanaw nako. Hala, mao naman tingali ni ang kaluwasan sa Cebu. Pero ako laning warning nila, kinahanglan gid sila mag-antos. Di gay mo kamaong mo antos, Mayor Archibald o Governor Baricuatro, malusno ra gyapon mo, malusno ra gyapon ta kung di mo kamaong mo antos para sa nasod, para sa atong lugar dinhi sa atong probinsya o siyudad.